Hi guys, mayang buntag. Kaninyong tanan. Gikan sa bukid ang adlaw bag-o pa lang nagsubang, nagdala og kainit og bag-ong paglawom dinhi presko ang hangin, hilom ang palibot og malinawon ang panghuna-huna. Samtang mosubang ang adlaw, naghatag kini og kahayag nga nagpasabot nga adunay kanunay nga sugod sa kinabuhi. So sa kahilom guys, sa kabukiran o sa huni sa mga langgam, makita nato ang tinuod nga kalinaw. Usahay sa kasemplehan sa kinaiyahan, dito nato makita ang pinakadako nga kalipay ug samtang naglakaw kadili imo gyud mobati ang mura gireset ang imong kalibutan guys. Charot. Mawala ang kakapoy, mawala ang kabugat, o sa panghuna-huna. So dinhi sa kabukiran guys, kinatudlo na to nga dili kinahanglan komplikado ang kalipay. Igo na ang hangin nga presko, ang adlaw mosubang og kahilom nga naghatag og tinuod nga pahulay. So guys, sa matag ginhawa nga imong mapagbuhaton, paminawa ang kagawasan nga gihatag sa preskong hangin, sa matag pananaw sa katahom sa palibot, pahinumdom ang imong kaugalingon nga naapay daghang rason para sa pasalamatan ang kinabuhi. Ang bukid guys, dili lang tanawon apan usa ka pahinumdom nga bisan sa kalibutan nga puno og kasamok aduna gihapoy kahayag kahilom ug paglaom. Kayang tinuod guys nga kalipay dili nato makita sa butang nga komplikado, kun dili makita nato sa kasemplehan sa kinabuhi sa usa ka buntag, sa bukid sa usa ka ginhawa sa preskong hangin ug sa usa ka kasing-kasing. Busa atong dawaton guys ang kalinaw ug katahom nga anaa sa atong palibot kay dinhi nato makaplagan ang tinuod nga gahom sa kinabuhi. So ang pasalamat ang paglaom ug ang gugma sa matag adlaw guys kagihatag sa atong Ginoo. Kung makita nimo ang kahayag ayaw kalimot ka pasalamati ang hangin, ang kahayag, ang kalinaw ug ang kinabuhi guys. Kay ang bukid, ang adlaw ug ang kalibutan nagatudlo nato nga ang tinuod nga kalipay ug kalinaw na naara gyud sa kasimplihan ug sa matag pagsubang sa adlaw aduna kitay bag-ong sugod, bag-ong paglaom ug bag-ong kusog sa pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi guys. So don't forget to like, share, and comment. Magbakas ka lang sa baba. Legit backer to guys. And don't forget especially to subscribe my video. That's all guys. Thank you for watching. Ako'y sa'yo, ika'y para sa'kin. Kasabay ang ulan, unti-unting pumapata sa mga halaman at bulaklak. Buhos na ulan, tulo, o kawaring tuluyan.